Karong buntaga, madasig kita sa istorya ni ining usa ka pet lover kauban ang iyang adorable and title holder nga poodle. Siya si Candy, usa ka poodle nga gipanag-iya ni Angel Balaba, taga-Dakbayan sa Talisay. Siya lang naman ang midaog isip Miss Universe K9 Philippines 2023 nga gipahigayon niadtong Pebrero 12, 2023. Giila siya nga Hall of Famer dinhi sa Sugbo, diin daghan na siya mga kompetisyon nga nadaugan. Ato siyang ibida this morning kauban ang iyang proud pet owner. Let's all welcome sa atong programa ang pet owner nga si Angel Balaba with Candy, our Miss Universe K9 Philippines 2023. Good morning, Ma'am Angel. Good morning, Mrs. Kindly greet all our viewers. Good morning, everyone, especially sa mga pet lovers. Yes. Kita mga pet lovers man jud ta, Ma'am Angel, no? Yes. Can we talk about Candy? Kining iyahang kadaugan isip Miss Universe K9 Philippines. How do you feel about this milestone sa imuhang pet? Kuan, proud jud kaayo, ma'am. As in, maka-proud nga niabot gid mi og Mall of Asia para lang mo compete o as representative sa Cebu sa Miss Universe K9 Philippines. And as in, nakuha gid ang crown. I understand second title na ni siya ni Candy, but how did you start joining ni ining mga competition for puppies? Nag-start mi 2021, pag-pandemic gid siya. Then, kuan to, sa SM City, Cebu, Flores de Mera, ang organizer, ang Mera Dog Food. Siya ang nikuha as champion sa ato nga time. So, dito na nag-start tanan. How do you prepare Candy, ma'am, kung naa siya apilan nga mga kompetisyon? As groomer sad, ma'am, kuan, nagid siya permi nga limpyo, before gid mi mo compete limpyo, pero everyday na limpyo gid sila tanan ako mga dogs. And sa iya ha, naanad na gid siya magsigig tindog, kay bawo na gid siya, then sa iyahang mga gowns. At first ako jud ang unang nagkuan hangtod nga nagsigi na siya compete, di na jud kaya na ako nga akura. Mao nang ni kuha na sad ko og tigbuhat sa iyang gown si Miss Jacqueline. Wow, naa jud ay team behind Candy ha, Yes, and ma'am. her Kaya bawo na title. gid siya sa tanan sa outfit ni Candy. Busa pwede ba na mo matanaw kung unsa to ang mga talents and tricks ni Candy? Unsay pwede niyang himuon? Right, Candy, are you ready? Sure. Unsay pwede ang talents ngayang ipakita this morning, ma'am? Pwede siya mo paso, ma'am. Pwede ka na I-try iyahang natin. pasarela, iyahang winning walk. Can we see that, Candy? Atong siren kay twice na biya jud siyang nakadaog. Asa pwede? Here? Pwede diri, ma'am, diri ta. Tubangan sa tuang stage. There you go, Candy. Come here, mama. Naula. Come here, Candy. Oh, come here, go. Let's walk. Come on. Go, Paguan. Come here, mama. Oh. Wow, there you go. Good job, Candy. Good job, Candy. Sit. Sit. Sit first. Sit first. Go, sit. No, baguan jud siya. It's okay. Oh, come here. Go. You Here. have a new set of audience, right, Candy? Yes. Hi, baby. Come here. Oh, there you go. Sit down. Sit, pretty. Pretty. And with that, ma'am, unsa pa'y mga apila ni Candy nga mga kompetisyon sa umaabot unsa inyong gipreparahan karon? For now, ma'am, para karong December 2023, para sa iyang international, which is Mr. and Miss Universe K9 Philippines, Mr. and Miss Universe K9 2023. And I understand na apod mo'y advocacy likod ni ining pag-apil ninyo sa mga competitions. ma'am. Unsay tumong ninyo ani, ma'am? Hinaot unta nga kuan wala tay animal cruelty kana gid mas importante, and ang hinaot unta nga ato ang
pets are always healthy and happy. Tinuod ka na. Yes, Thank you ma'am. kaayo kaninyo, Ma'am Angel. And Candy, for joining us this morning. Busa, ma'am, asa mo pwedeng ma-follow sa mga fans ni Candy para makahatag ng suporta kaninyo? Na siya'y page, Candy the Poodle, sa iyahang Facebook page, YouTube account, Candy the Poodle, Instagram, Candy the Poodle 2019, and sa iyang TikTok, Candy the Poodle. Wow, social media star o si Candy. Busa, thank you so much, Ma'am Angel. Thank you, Candy. And once again, congratulations and Godspeed Salamat. kaninyong duha. Og mga kapuso, mubalik pa ang GMA Regional TV Live.